Tulo ka mga barangay projects ang gitunol sa buhatan sa Provincial Engineering Office sa pagpanguna ni Provincial Assistant Engineer Tessie Gales ug Engineer Excel Dagala niadtong adlong Biyernes, Pebrero 26, 2021. Ang benepisyaryo gilangkuban sa duha ka barangay gikan sa lungsod sa Lagunglong nga mao ang barangay Kauswagan ug barangay Manaol samtang barangay Talusan sa lungsod sa Balingasal. Nakadawat og road concreting projects ang barangay Kauswagan nga nagkantidad og 600,000 pesos alang sa pagpasemento sa kadalanan sa Purok 4 ug Purok 1B ug laing 300,000 pesos nga road concreting project sa barangay Manaol samtang 300,000 pesos ang barangay Talusan alang sa ilang 5 ka free-flowing projects kundi ang turnover gisaksihan mismo ni Balingasag Mayor Alexis Quina. Anaa-usab ang presensya nila ni board members Wayne Militante ug Leonard Winstanley nga misaksi isip representante ni Governor Bambi Imano ug mihatag sa ilang mga mensahe ngadto sa mga kabarangayan nga nakadawat og mga proyekto. Ilang gipaabot nga gihingusgan og prioridad sa liderato ni Governor Bambi Imano ngadto sa mga kabarangayan nga mahatagan sila og mga farm to market road nga mga proyekto alang sa kalambuan sa mga mag-uuma ug mga residente sa komunidad. Nagpaabot usab sa ilang mainiton nga pagpanimbaya ug pasalamat ang mga opisyal sa tulo ka mga barangay nga nakadawat sa mga proyekto ngadto sa panggamhanang lokal labi na kang Governor Bambi. Una sa tanan, akong pasalamat ni Gobernador Bambi Imano kaysa as of now akong termino kaduha gid ko nakadawat sa 300 nga barangay empowerment program na implement na mo pro concreting sa Purok 1B ang usa, then Purok 4 ang usa at pang sa basketballan. So, ang pinaka-importante yun kay in a long period of time, kanang sa Purok 4, wala pa gina masiminto. Ay harana na siminto sa amo ang pangagamhanan karon nga gitagaan ni 300,000 sa atong gobernador. Daghang salamat Governor Bambi Imano. Uban sa mga board members sa lalawigan, Board Member Win Militante o ABC President Leonard Lanoy Winstanley. Daghang kaayong salamat. Daghang salamat Governor Bambi Imano uban sa inyong mga board members sa mga proyekto na among nadawat gikan kaninyo. Daghang salamat. Sa liderato lamang ni Governor Bambi Imano nabati sa mga opisyal ug residente sa barangay nga ang serbisyo ug proyekto abot hangtod ngadto sa ilang tugkaran nga karon ilang mapahimuslan. Kauban si Benboy Bagin sa kamera ako si Lambo Dani Ubshama Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno padayon Pilipino.